Bakikang, tarunga nag-arrange dira aha para daghan og mo palit. Tarunga po na imuha diha mga maot man na imong gi-display. Gakata-kata ra man ka dira Bakikang. Kagwapo ani, class E. Unya imuha tagpila man na. Tagtulusing ko ni kay mga gwapa pa man kaayo ni. Ngi, kamahal. Dugay jud kay na mahalin do. Ako agyod kay tagduha centavos ra. Pwede ra bayran og bubot. Dapat inana po di mo Bakikang para mahalinan ta ba. Utik ba utik. Bahalag malugi. Basta mahalinan lang. Tanawa para gud kaog ikaw na nimo atong baligya. Wala na tay ginansya ani. At least busog. Patay gutom jud kaayo kada. Wala man gani ko'y kaon-kaon. Kay gusto ko madato dayon. Basta ako, wala man ko nagdali madato. Ay, kubo, kahit munti. Hala, nagtinda-tinda lagi na. Unsa ka na ilang gitinda no? Pwede ka mangutang? Bidaw-bidaw, ulo na ko, basing makautang ko. Hi! Uy, hi! Mupalit ka? Unsa na yung tinda? Bakikang, pagdali kinay customer. Unsay imo? Nagpila na Kani, tagtulusing ko. Nge, mahal. Naapog ko diri Class B, tagduha centavos. Nge, daot naman na. Dili naman na ang ibaligya. Unya, dili bang kakaato kay mahal. Didiri na ay barato. Bitaw, oy. Wala bitaw ko'y kwarta. Pwede utang? Ngi, wala pa gani mihalin, mangutang dayon. Sayo pa sa buntag nangutang na ka. Makagaba na, ang swerte, mawala. Nge, mga ulit. Dili ang tamamahalinan, oy. Masuko man day dili pa utangon. Che! Hoy, Arke! Nagunsa man ka diha? Naganoy-anoy ramanggog ko dire. Banta ta! Asa man day ta? Taysa, asa na si Buknoy? Waro, nagpaulod-ulod na po. Ulod. Hoy, Buknoy! Naunsa ka? Nabuang na pug ka? Ulod man ko, dili man ko buang. Ubay na lang tanin nyo ta! Asa man ta? Mangawat! Kay wala man tay kwarta! Sige! Tala! Oh, kita mo, anak? Hala, namaligya lagi silang makaon. Diha ta mangawat, Bert. Oh, dira ta mangawat. Kaya di man sila magpautang. Kawato na lang nato. Nya namin nagbantay. Muhawa man ron na taod-taod. Pakikang, kuyugi sa kubi. Asa man ta? Kalibangon manggod ko. Murag igit. Ubani ko sa bagnot bi. Ew! Tara! Basin makaigit ka diha. Oh, tuara, nalakaw na. Tala. Tala. Hala, Bakikang!